Sirach 45. Gikan sa mga kaliwat ni Jacob ang Ginoo nagpili og usa ka tawo nga Diosnon nga nakapahimuot sa tanan og higugma sa Dios ug sa mga tawo. Kining tawhana mao si Moises ug ang iyang handumanan usa ka panalangin. Ang Ginoo naghimo kaniya nga sama ka mahimayaon sa mga anghel ug naghimo kaniya nga kalisangan sa iyang mga kaaway. Didto sa Ehipto ang katalagman gipahamtang pinaagi sa iyang pagmando. Ang Ginoo naghimo nga ang hari mutahod kaniya. Ang Ginoo naghatag kaniya sa iyang mga sugo alang sa iyang katawhan ug nagpakita kaniya sa masulaw nga kahayag sa iyang presensya. Ang Ginoo mipili kang Moises gikan sa tanang katawhan ug gihalad siya tungod sa iyang pagkamaunungon ug pagkamapaabsanon. Gipabati sa Ginoo ang iyang tingog ngadto kang Moises ug gidala niya siya ngadto sa mangitngit nga pangano diin sa inatubangay. Gihatagan niya si Moises sa mga sugo. Ang balaod nga naghatag og kinabuhi ug kahibalo aron itudlo ni Moises ang mga lagda sa kasabutan ngadto sa mga Israelita. Ang Ginoo nagpili kang Aaron, usa ka balaan nga tawo sama sa iyang igsuon nga si Moises gikan sa banay ni Levi. Naghimo ang Dios og usa ka walay katapusang kasabutan uban kaniya o gihatagan siya sa katungod sa pag-alagad ingon nga pari alang sa katawhan sa Ginoo. Gipasidunggan niya siya pinaagi sa pagbisti kaniya og harianong mga sapot ug maanindot nga mga sinina nga hingpit diha sa ilang kasanag. Gihatagan niya siya sa mga timaan sa awtoridad, ang mga lino nga karsunsilyo, ang kamisadentro, ug ang bisti nga adunay mga dawbunga sa granada nga naglibot sa sidsid. Adunas usay bulawan nga mga kampanilya libot sa sidsid niini aron nga inikalakaw niya ang mga bagting niini madungog didto sa templo ug ang Ginoo mahinumdum sa iyang katawhan. Gihatag sa Ginoo ngadto kang Aaron ang balaan nga bisti nga gidayan-dayanan og bulawan, asul ug tapol nga borda, ang hapin sa dughan uban sa urim ug tumim, ug ang pula nga panapton nga binuhat sa usa ka batid nga maghahabol. May mahalon nga mga bato nga gikulitan og mga ngalan og gipahimutang diha sa bulawang inggaste nga hinimo sa usa ka tigbuhat og alahas. Gibutang kini sa dughan aron pagpahinumdom sa Ginoo sa 12 ka tribo sa Israel. Gihatagan niya siya sa purong nga may bulawang dayan-dayan nga gibutangan sa mga pulong hinalad ngadto sa Ginoo. Kini inantigo nga pagkabuhat usa ka matahom nga buhat sa arte ug usa ka dakong dungog ang pagsul-od niini. Sa wala pa ang panahon ni Aaron, ang maong matahom nga mga butang wala gayud ikita. Walay laing gawas kang Aaron ug sa iyang mga kaliwat ang nakasul-ob o makasul-ob niini. Ang halad nga mga uhay ihalad sa makaduha matag adlaw ug hutdon kini pagsunod. Giordinahan ni Moises si Aaron alang sa katungdanan pinaagi sa pagbukbo sa balaan nga lana diha sa iyang ulo. Gihimo ang usa ka walay kinatubang kasabutan uban kaniya ug sa iyang mga kaliwat nga mag-alagad sila sa Ginoo ingon nga mga pari ug manalangin sa katawan diha sa ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo nagpili kang Aaron
gikan sa tanang mga tawo aron maghimo sa mga paghalad o magsunod sa humot nga insenso aron pagpahinumdom sa Ginoo sa iyang katawhan o aron pagkuha sa ilang mga sala. Gitugyan sa Ginoo ang mga kasuguan ngadto kang aron iya kining ampingan o gihatagan siya og awtoridad o gahom sa paghimo sa mga hukom nga subay sa balaod o sa pagtudlo sa balaod ngadto sa Israel. Makausa niana samtang ang mga tawo didto sa kamingawan usa ka pundok sa mga masinahon ug walay labot ang nasuko og naglaraw batok kang Moises. Kini sila mao si Datan, si Abiram ug si Korah uban sa ilang mga kaabil. Ang Ginoo nakakitaon sa ang ilang gibuhat ug nasuko siya tungod sa labihan niyang kapungot. Naghimo siya usa ka milagro ug gilaglag sila diha sa usa ka nagdilaab nga kalayo. Unya iyang gigantihan pag-usab si Aaron. Gihatagan siya og hinain nga pasidungog. Gigahin alang kaniya ang mga hinalad nga unang mga abot aron ang mga pari adunay igo nga pagkaon. Ang ilang pagkaon mao ang mga sakripisyo nga gihalad ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo naghatag niini ngadto kang Aaron o sa iyang mga kaliwat. Apan si Aaron lahi sa ubang mga tawo. Dili siya makapanunod og yuta o walay linain nga bahin nga iyahang kaugalingon. Ang Ginoo mismo mao ang tanan nga iyang gikinahanglan. Si Pinehas nga anak ni Eleazar mao'y ikatulong nga bantugan tungod sa iyang mainiton nga pag-alagad sa Ginoo. Nagdala siya sa pasaylo alang sa mga sala sa Israel pinaagi sa pagbarog nga malig-on sa diha nga ang uban nirebilde. Og busa ang Ginoo naghimog usa ka kasabutan uban kaniya nga tumanon sa tanang panahon. Siya mao'y piniyalan sa balaang dapit o sa iyang katawhan. Siya ug ang iyang mga kaliwat mao'y maghupot sa katungdanan sa pangulong pari hangtod sa kahangturan. Sa kasabutan nga gihimo uban kang David nga anak ni Jesse nga gikan sa banay ni Juda, ang pagkahari gitugyan lamang gikan sa amahan ngadto sa anak. Apan ang pagkapari ni Aaron lahi kay gitugyan man kini ngadto sa tanan niyang mga kaliwat. Karon dayga ninyo ang Ginoo nga maayo nga nagpurong-purong kaninyo sa himaya. Hatagan unta kamo niya og kaalam sa paghukom sa katawhan uban sa kaangayan aron mainyo ang kalampusan o himaya sa tanang panahon.